Hi everyone! It's me, REA JASMINE Sarong. And I am Chen Jusay. And welcome back to my YouTube channel! So for today's video is another video. So Sagot or Lagok challenge with a twist. So kauban ako ang akong cousin na si Chen Irish. Ibutan ako iyang link sa description box. So don't forget to subscribe. So ako ang cousin na si Mary Joy Mihos. Mary Joy Mihos. Pura siya niya. Pinakadong guys kay busy sa AI. Siya ang nag-prepare sa question. Wala may kabalo. Unsan yung mga questions, guys. Siya yung nag-ama-anis. So, excited na kayo ni nga mong tubago ni. Dapat honest ka ha. Kintahay ang question. Kung tubago na, sagot or lagok. So, if mutugan ka, sagot ka. If muingon ka, og lagok is mu-drink ka og Soju plus Yakult plus Sprite. Soju ba ka naman? Soju ba ka naman? Ang ibutan nyo sa shot glass. So, ginagawa mo. if you're excited, then just keep on watching. Ikaw una bunot ka siya. Ako na nabunot ka. Sabi nga, pamutan yung ganun dyan. Ano masahod? Kasulay na ba mo nga mabog? Grabe ka-intense ang first question na sagot. Sagot ko. Oh, nakasulay. No. Ako, Nakasulay. nalito mo. Ako Mas katong nag-inom. Nasa dulo ka. Kainom katong sa to? Siya panjin. Dali, the bar pink. Oo, The bar katong pink. the bar pink. Next question. Hello? Made Who was... next. Nahubog na siya. Who was the person who made you cry except sa imong family? Sagot. Sagot pud ko. May kuan. Kana. May... Pwede ako mention. Kinsa. Ko. Re. Food. Next question. Usa pa man ka makainom ani oy. Kainom mo ni Ano? Third question. Kinsa pinakalab ni mo sa ex? Kuya mo man si kuan. Ha? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Ako kay lagot ko. Okay. Don't di ko mo drop ug ni. Yung matig search char. Assuming. So guys, I choose lagot. Lagot. Oh, iinom ka. Iinom. Oh my god. Kuan po, lagot. Bibitin kaya mabuti pa ako'y Ginagawa mo. lang Makainom na dyan, me. Cheers! wow! Wala. Wala na rin sa sabot. Doon? Wala. Kapan. Nanuang na siya. Suju, ba't ka naman? You have a private relationship. Do you have a private relationship that no one knows? Someone else. Wala. Sagot ko. Yes, naa. Oh, Do you have a Yes. private relationship? naa. Oh. Sa una. Kabog kay na. Karon, Impas. wala na. Next question. Kapag ko na char.
Kuya, manigumaguma. Kanus akalas ni hilak o nasakitan. Sagot, itong gibiyaan ko niya. Eh, di wow. Kabalo, sa niya ha. Wala. Ni Lola. Ito, namatay ang mga Lola. Yes, guys. Question. Yes, my Ikaw, guys. ikaw. Ay, tanawa. Parang training. Talibang sujo. Kinsa inyong pinaka-hate sa inyong ig-agaw? Hala, kinsa yun na mo. Hala. Ikaw, dapat be honest. Wala ko pinaka-hate. Okay, kuan. Sagot. Hate mo silang tanan. Reyna kaayo. Dili bitaw ka ng sagot, wala ko hate. Kaya love na ko silang tanan. Dapat lang. They are Hotdog. Kibarang kainom ka. because they are very supportive. There. Ako. Ikaw, gusto mo nga. Sagot. Wala. Huwag ka na lang na yung mga kuan-kuan. Pag kanang gamay na bitaw kay gawayan bitaw. Kasi gana na. Kanang misunderstanding. Oo, murag ka na misunderstanding ba? Kinsa man. Ako takin sa siya, nanong kahit man ka. Wa na, copyright na. Tanan, igagaw. Nga na, man. Misunderstanding. Oh, normal naman Oh, siya. yes, guys. So, next. Next. Ako. Next question. Kinsa inyong first kiss? Kinsa man ni ka ng family? First Family, kiss, oo. so syempre first kiss, so sagot, ang imong Oo, family. Yes. Kaya bata ka, sa kisa Julian, kiss ni mo. Paano masabi? Naa na mo'y uyab karon. Ala. Sumbong mama. So, Wala. wala. Eh, di wow. Wala may uyab ko, guys. Next. Next question. How many exes do you have? Yung man, si Juju, first magugman niya, ha? Abot mga ex, wala pa siguro siya kumpun sa ex. Ikaw na. Lagot. Ikaw, sagot siya. Sige, ikaw na. Ito ba no sa akong first kuan video? Yung wala man sila kabalo. 4. Sana all 4, guys. 4. Agad siya, guys. Kawalang GX. Ginagawa mo. Yung taong hanggang ngayon malaki ang galit mo. Kuan ka ng sagot, wala. Kay, kuan, we must learn to forgive. Kay, life is so short. Los. Paano masabi? Because life is too short, you live only once. Dilit angay, masuko sa isip katawa. So, Sagot. Wala. next question. Kinsa imong crush? Kinsa man ni? Crush ako pag elementary? Ano ko crush pag elementary? Or kanang, sa man siya, present crush? Sent or Lagok. Di ko masabat mo sa, uy. Basta niya yung i-search niya, yung i-add niya, yung chatan siya. wala level. So, lagot. Di ko ito akin sa, uy. Okay, lagot ko, lagot. Aw, lagot, sagot. Sa man. Lagot. Artista. Except sa artista. Kumatay, wala ka lingon. Except sa artista, yung crush. Yo, lain no kayo. Dapat sa ikuan, nagulali mo, yung ka-label lang. Lagot ko eh. Niyagot Sprite ko kan. Lagot. Sige. Dili ka mag-assuming na mga artista ka, dili ka na ha? Crush naman. Bisa na, dili ka artista. Next. Sa
Sabaan man, usabi ko eh. Nganong gabulag mo sa ex nimo? Ex gani. So, dili dyan ka mo para sa usa. Nagbulag mo because... Naiyak Hila ako. kami Naiyak ako because... Ano ba yan? Bakit mo niya niya? Oh, no, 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 no. Cheers! Para sa mga taong lagot. Cheers. Ano ito gati? Lugot dahil ba? Tapos ang bukwak. Alay ko gati. Ginagawa mo. Ha? Hotdog! Wala niya stay. 30 minutes. Next question. Isa. Kinsa inyong first... Ano sa man ni Uy? Kinsa inyong first BF years para sa mga taong... Next question. Nakauyab na ka? Ano sa man ni Puros man ni mga uyab, mga ex? Ano sa man ni nga? Kauyab ka because Wow! Kuan ka ng sagot. Sagot. Yes. Next. Next. Last imha. Next. Sige, next na ako po. Have you cheated on your own? Balik. Next, guys. Next. Have you cheated on your own? Have you cheated on your boyfriend? Ikaw. I don't have boyfriend. Oo. Paano masabi? I don't have boyfriend, guys. You don't have boyfriend, so wala mo nag-cheat. So, let's proceed to the last question. Last question, guys. Last ka because... Last question. Nagmahay ba? Nagmahay ba ka sa mga panahon na Baka sa panahon sa ibang tao. Sagot. Yes, kaya wala man dyan pagmahay nga naguna. So, sa pagmahay. So, ako, nagmahay dyan ko na napasakit ko sa mga tao. Nagmahay ko, nakapasakit ko sa katao kay dapat mingon ka kag hala, pagulat ko na nakuan. Siyempre, tao na buta nga naipagbati, nga makafeel sa tasan bati sa laing tao. Laing tao. So, sagot? sagot. Ikaw? Sagot po ko. Yes, nagmahay ko, guys. Nagmahay ka because Nagmahay ko, guys, na nakapasakit nakapasakit ko o sa katao. Usa ka tao, mga tao lang. Mga tao dyan. Mga tao. Mga tao, Kay, guys. di ba alam na makapasakit ko ka. Yes. So, guys, Wala wala na na hurot ang imnonon sa mga isang hotdon. Send a girl my point. Cheers sa last cheers. Sana all. Cheers. Reyna, may talang pala charger, may talang Lagok. That's it guys for our video for today. I hope na na-enjoy mo sa among video. Unya, unta, natubag namo tanan pangutana. Yes. So, thank you sa akong ka-collab karon nga si Chen Irish. I hope you enjoy. And if you did, Please don't forget to like and subscribe. And I hope to see you on my next vlog. Thank you for watching. Bye! ito. Suju, baka naman.